Maayong adlaw sa inyong tanan. Welcome to DPWH Viner. So karon guys, nag-survey mi og water system diri sa barangay Bagong Silang, Maramag, Bukidnon. Uni ang ilahang source ani mga higala is naagyod siya sa Mount Kalatungan. Mao nang grabe gid kalayo ang ilahang source. So grabing kumbate sa team. Grabe kalisod ang dalan tungod kay magsubay-subay gid ta ani sa kalasangan. Unya grabe gid ka ah, kuyaw kaayo kay grabe gid kalasang niyo ni murag daghan gyud kay mga bitin pormaha pero atakihon gihapon nato ng mga higala kay tungod kay ang mga tao sa barangay Bagong Silang nanginahanglan gyud bugnaw kaayo nga tubig. So mao na nga grasya sa Ginoo mga higala, ang tanan nato nga mga survey ang importante kaayo nga moagas gyud unya mapakinabangan gid sa mga tao. So shout out kaayo sa tanang mga barangay officials sa barangay Bagong Silang sa pag-assist o salamat po sa team sa DPWH nga mao ang implementing agency o ingon man sa mga designer. Salamat kaayo og pohon-pohon. Bisag hago kaayo ang amo ang pag-anhi, at least nga moabot ang panahon nga makainom ra gyud sila og bugnaw nga tubig. So mao ni nga sit up dia si Oliver kay mao man gyud niya nga mo ang technical diri nga grupo. Unya gi-assistan po na siya ni Alfredo Labawan kay grabe po ni sila ka papart kaayo sa mga team. So duha di may ka team ani, naay grupo sa RTK ug naapoy grupo sa Total Station kay basta manggon mga ing-ani nga time, basta mga lasang minus gyud mo hatag og signal ang satellite sa amo ang RTK nga survey equipment. Unya accessible kaayo ni siya para sa mga total station kay pwede ra gyud kay nimo kining presymless o i-laser. So salamat kayo sa inyong pag-follow, pag-share sa amo ang Facebook page DPWS Viners. God bless inyong tanan.